Pwede man ang tao makahatag og love pinaagi sa action. Pwede niya ma-express ang iyang gugma ngadto sa iyahang anak, ngadto sa iyahang bana, or bisan sa iyahang igsuon, or bisan sa komunidad pinaagi sa giving, tabang, sa bisan unsang klaseng tabang, usa na sa nagapakita gyud sa gugma niya ngadto sa uban. Okay ra jud kay na wa gyud na siya problema. Usa man na sa mga buhat gyud nga maayo, pero abi ninyo no, naamang gyud pinakalabaw nga wala gyud bitay makatubong sa iyang gugma. Makinomdom lang gyud ang tanan sa iyang gugma. Buhat ni niya didto sa cross, timaan sa iyang gugma diri sa atoa. Iyang gisakripisyo ang tanan, o gani gihatagan pa ta niya og kinabuhi. Mao na siya gugma bitaw nga dili ginakaya mabuhat sa tawo. Walay makalabaw nga love nga iyang gibubo diri sa atoa, di ba? Kabalo na mo kinsa siya, walay lain si Kristo Jesus gid ang kinaiyahan sa tawo nga unahon niya ang iyang kaugalingon kaysa sa uban. Ana nga usa sa example nga gugma dili nimo matugkad kung unsa gyud ang gugma ni Kristo Jesus atong kinabuhi. Ang love ni Christ walay nakapansin, walay naka-realize kung unsa siya kamaayo. Bitaw oy, always ra baya gid available ang love ni Lord sa tuwa. Bisag unsa pataka kanaang malimtanon usahay, bisan usahay mapakyas nato siya, makadaghang higayon, makasala ta sa iyaha, padayon gihapon, no? Still ang love ni Lord padayon sa gihapon alang kanatong tanan.